Mambi, salamat kay Mambi na natay pagwapad sa tagtaman sa atuhang bahay, Mambi. So diyan gipabutangan og kuan kanang exhaust pan nya kani siya kay dapat puro nga niya mga paliton guys siya. May kuan wala naman hudta naman pero nindot man pud ni siyang kuan banded man pud ni siyang ruyo pareho ra gali sila price. Naganahan ko sa diyang design ba. Naganahan ko sa design sa kuan kani. Salamat ko sa Mambi di anan palit na mig ribbit sa kung gipon ang kuan ganihan ni palit makugusa niya. Kaning 25 ribbit. Wala ganihan man yung baril sa ribbit. Request nga na. So kani siya mo ni siya gi-request niya para sa light ceiling sa kusina. So ramang gwapaha din niya tong kusina. Grabing ka. Morning guys, nung nibugnaw dito siya guys kanang sarap pira ni ka kuan imong gibutang nak medium ra cherry apple di siya guys. Unsa da ini medyo uwan naman na. Basig na full ba? Dili. Kay ayos naman ang kuan. So good morning na tong tanan guys. Gari di day mi kay kuan na naman ni ayos. Palitan na ng crystal unja og mga frozen nga karni. Hello guys, good morning na tong tanan guys. Karon busy kadto ko. Kay kuan kanang walang yung panglabhan ang iyang mga kanina kay wa lagi sa makapanglaba kay mo lagi na guys kanang kay bawa na mo og say life sa mag-eskwela nursing. Grabe. Ja naligo di kog sa jo. Kay mo padung na pud ko uli nag klase ni ja kay 6:30 man ato sa eskwelahan man ang sabay na pud gawas. Makaon ko og cherry apple. Ya sa duko og kuan sa gawas guys kay naay nangabali nga mga kahoy ang hipos. Walang hipos ma? Ang itabok sa pikas. Asa? Ito. Ibalik na ko dito sila punuan. Ada ko kayo to. May mga review dila every Wednesday. Nakuha ko na. Wala na diha ang tagaimbyo ng nagpuyo dire. Nangyari naman siya. Ha? Nangyari on. Tingnan natong tanan guys, so ako pa doon na uli. So dito pa uli kay naipanday dito. Da shout out day ni Sis Ansan Blanton. Lagi buhang bag si so gipadani ja kay kuan. Naisanina dani gi butang. Ja si ja guys. Sa po ni sa kay mag-orient sila karon kay mo duty naman ni siya sa Community pa man. So mag kuan pa na siya. So wadong buntag na tong tanan guys, amping kampo ta. Isa na nag kuan. Jaga na isang rip guys ning kuan na sa ning. Salamat ka Mambi sa imong pagpangga. Sa imong pagpangga sa tuwahang princess. Sige na. Ang jagahang mga ipanglabhan guys, ang ipanggawas di ah. Naghana siya na. Jadi haraman na makuan ang ipanglaban. Diya ka ng box sa kuan, kuhaan ra ko nuna na may tiginlo dari sa kuan, may tiginlo sa ilahang ang kakuan na lang ni Crystal guys kay kanang kahoy lagi na ah. Maghangin-hangin wala dyo ra. Diya ang tingog ampo tantanan guys. Mao din yung mga hugnak makaon man ni siya hak. Kani siya tubog man ni. Kani guys mao ni mga hug sa utop ba nga makratan ko.
Sa oras ang paskrap dahil. City. Hala, sa oras na. Ano, 13 na. Hala na nag-agas nga tubig. So, sa city din ko guys. Tira na kung tumang ko sa lang. Dala na ni sa isang bagay kay masinog mo diretso na sila. Nagdakag biskwit. Imong tubigan? Ha? Camping. Ay nga na, di ay water dyan na sila. Mama. Huh? Hindi ka mamali ay? Sus. Bisa ra kagabi mama nawala man. Agay! Mangit bibi. Kul ko na sa kubig kikipangit ko kul. Be. Be. Bitch. Pangit ko. Agay. Anak. Ay. Sabot. Ay, dalunggan katon. Oh, mama. Ang mama ko nung nawang taon. Wow. Up dali. Up dali. Wow. Gimingaw din sila di ay. Nagpalit naman kung pasalubong kalabasa. No, kalabasa pasalubong. Ha? Palabasa lang pasalubong. Chicken. Wala pang chicken. Ikaw ha? Sirik ko. Sa mga dito. Atol, sirik ko. Kanibang awan mga pwede diri ni mo unahon no. Mamagisang ipuno kuan wire sa exhaust fan ug kanang switch para sa exhaust fan ug kay mo man kang pangabitan ni og kanang lights maro to yang ipuno nga kuan kay wa man niya masukod ag wire para sa light sa back sa kisami. Kay butangan man kani siya og lights mo to ihanggi papuno nga wire murag wire sa para sa light sa isami. Nakabit naman niya tanan nakadun lang may yang kuwang. Kuan 25 kanang pareho ray nun ang price. Kaso lang usa na lang ning stock nga ingani nga fly. Pwede ra ka nang usa na lang ka brand kari na lang. Kana na lang ga. Daghan man ka pong namalit ana. Ingana man nagamuhang mga gamit sa mga katong ang di ba malit diri ba nga mga outlet ba mga ingana ba? Outlet. Okay ra na. Tuloy bangat. Okay ra na oy kay. Ini siya may para CR. Oh. Pero lahi sa forma o pareho ra? Lahi siya gisa. Ah okay ra. Kani ha? Hindi na parang Pero kani mga ingani dili ni sa itisting no kamang ingani no. tuloy bangat. Ato lang tanawon. Diba signay. Sibak na na buhat. Wala na yung anak. Wala tayong atong tulog ba? Dire, ano? Dire. Wala. Okay raman na kay daghan mga branded man ni siya pod. Oh, nice siya. Oh, nice oy. Kusukay na mo. Ini nagani siya sa kusina. Oh, mabuli sa kusina na. Kay kuan siya kay Kaya katumay sa CR. Pareho ra mo sa price. halata. Mm. Okay na ta Jill. Nani screw dai sulod. Nana kung dito na na. Ah sige. Okay na. Sa ang price pero magkaiba lang sa og design, magkaiba og kanang tawag ito, Brand. brand. Pero daghan mo puro branded mo po na ingana. Pick up na mo dito. Ang blind rebates. Hapitan na lang niyo niya, teka, mabasa na pa ni ulan. Ah sige sige. Mulibot kami dito. Ubos na mo, okay? Oh, O, depende. Kay- Ito na eh. kay layo na kayo dito. Ano? Ikaw anang ka. Ang gaulan. Mambi, salamat kay Mambi na natay
pagwapad sa tagtaman sa atuhang bahay mambi. So diyan gipabutangan og kuan kanang ceiling. Asa tawag ni? Exhaust pan. Nya kani siya kay dapat puro nga niya mga paliton guys siya. May kuan. Wala naman hudta naman pero nindot man pud ni siyang kuan, branded man pud ni siyang ruyo pareho ra gali sila price. Naganahan ko sa diyang design ba. Naganahan ko sa design sa kuan kani. Salamat ko sa mga video na palit na mig ribbit sa kong gipon ang kuan ganihan palit makugusa niya. Kaning 25. Bibitin. Wala ganihan man yung Baril sa ribit. request nga na. So kani siya mo ni siya gi-request niya para sa light ceiling sa kusina. So ramang gwapaha dun niya tong kusina. Grabing ka. Kuan. Pwede ko daghang pagkaon sa kuan manok. Bantam. Salamat kay Ma'am B. Dari wala mo lagi nakita orang sa gagawan nak. Nja sugod na sila dari, naghimo na sila damba na. Nagkari na tikop na dari, ug mapinisangan na randon. Sa may na kuan ni agi ni kuan anak Edwin. Ako kaning bintana na hamis na ni. Wala pa, sikat yung kuting ngari. Sige ang kuting na kuno ni ano. Kuting Kay ugma ano man eh, kiskisa niya. First, maabot na ugma. Maabot na ugma ag kuan nga nang magsukod. Na nahuman na dari ag kuan. Nahuman na dari ag kanang kang kristal. Dalagi da kong bangag nak. Diyan ako murag nakulang sa ano ba? Sa pagiti. Nga di na masudlan nagkuan na. Call. Katong Good morning. Morning, Mami B. Morning sa mga mahilig og mingming. Oh, si Guap si Bitani mahilig man tog mingming. Oh, sa mga shout out din sa mga mahilig og mingming. Oh, morning. Oh, hug na ate, morning hug ate dali. Mas paunhay dali ah. Dali mon. Hug na siya guys. Muhag na siya. Pitkat po, ikaw na pudkit. Naugat. Madlo kang munmun kat. Duyan na. Duyan na si Minmin. Nganong angri man ang naong diha? Anong angri man? Oh. Anong angri man ang naong ni mo, Min? Wala pa mahaw, Min. Wala pa mahaw, Min. Manawag manima. Mama. Iluan sa nang iyahang mani trabaho guys kada adlaw. Kuhaon, pulihan. Pero wala mi mamalit og kuan, pwede na sila balas lang tayihan. Diya guys, update ta dari sa kuan. Kani sige. Na di sa kagi. Dire. Dire. Ay. Dali. Kanigi pahamisan kay masukdan na nila karon na mari mo kuno to karon. Ja kaning mga poste guys. Wala pa na nilagi apilog finishing so mo na akong ipa una ni kuan. Oh, tanang mga poste wa pa na nila nakuan. Na napay gamay dari nga kani bungkayan pa na sa dihag lalom kay taman dito sa ilawom jud guys kay arong di mo suyop ag kuan mo tuy gipalit og Sahara. Kuanan pa ni siya. Bungkayan pa na. So magbungkay min ni Nicole di aron para maapilog finishing niya napay gamay na bilin nga kuan niya ani poste wa pa. So gisaraduan na mo kay naag mga gamit diha. Ang kaning poste takod ako pag kuan ug kaning usa ka kuan diri wala pa ni mga bintana ray mga na pinisingan ni kuan ba pinisingan na skim kutan diyan gi sikan kut na siya mga bintana. So kani may akong ipa
kuan ni Edwin atiwas. Kay mag kuan mis ni kulon magbungkay mi diri. Parang dali sila ka human. Dugay ka nga human guys. Stress na ta sa kasweldo. Kaigo pa siguro ning kuan. Nahurot na ba dito hakot? Nahurot naghakot ag kani. Ag kay bungkayan paghapon na sila guys kay para ma-apilog kuan. So kamay na lang ug ilaning paspasan human naman ta ni guys pero wala man inadlawan naman ni di man ipakyaw ko no. Mana sila ang update dari. Ya dari sana magipamutang ag mga kuan, simento o kani mga skim coat og pang tiles tong tas ilawom. Kumpleto na mi mo ni mga tiles na dari gibutang sa kwarto ni Mami Biki. Nahuman naman ni skim coat dari. Kuan na lang ni siya kanang lihaan na lang niya. Tong primer nga paint. Ya, manas dante oh. Oh. Tukiti nang kay magsugod na sila dari og kuan. Magsugod na sila og isa may sa kusina. Mag kuan na si Joel na ron adlaw. May nagkarong si Manahama kabit na tanang mga rihas-rihas diha. Itong metal paring. So mga to guys, thank you for watching guys. Amping ug amputang tanan guys kanang nag-update ra pug ko gamay daning kuan para makakita si binga mao ni nahuman. See you my next Billy vlog guys. Kani siya maglabad di mo guys, pwede na siya nimong kanon kay tambal ni siya. Wala tang tanga kay tambal ni. Usara na siya ni tubo diha. Kay daghan mo kog tanong mga ingani sa una guys. Blue Ternate.